kita ang number one nga masakitan ang atong anak. So ang mga mama, kita mga anak, ato jud respetuhan, ato jud panggaon. Pagmatapan ako o karon Sunday May 9 karon usa man karon Mother's Day, adlaw ron sa mga mama. So sa ato nga mga mama, Happy Mother's Day kanatong tanan. So niya mag-unsa man taron adlaw man nato karon mga mama. Sa karon di ay pagmatapan ako, nakita ninyo akong mata, no, lami kaya akong tulog. Namikop akong mata. So, happy jud ang mother kay nakatuog silang banding. Thank you God, nakatuog ko karon. Natuog di ko gabi. Balik ta sa atong topic nga Mother's Day, adlaw natong mga mama. So, adlaw man nato karon. Kasi may atong celebration. Ako, simple ra. Naara ko sa balay. Actually, giingnan ko sa kong bana. Manglakaw mi karon. Dili man ko okay nga mulakaw. Naaman ang ato ang kada buwan ni bisita man. So, kapoy man ikuan, motor-motor. Sakit man akong batang. Idara na sinang banding dyan. Kita mga mama, di man ta matawag nga mama kung wala tay anak. Kuan di ay kinsa to sa di pa ko magsugod, kinsa to ang wala pa naka-subscribe, please subscribe para kung naa ko'y bagong video ma-notify mo. Apila sad ng bell diha nga naa sa ubos, i-click karon. Mother's Day man karon, Happy Mother's Day sa tanang mama. Sa single mom, saludo kayo po ninyo mga single mom, kay di baya lalim magpadako og anak nga kita-kita ra nga wala tay kauban. So saludo kayo po ninyo. Kato naman naa sa layong dapit kanang mga OFW nga ang ilang anak nahabilin diri sa Pilipinas. Saludo sa kayo po ninyo, kay di baya lalim nga ang usa ka mama malayo sa anak. So nagsakripisyo mo tungod sa anak kay lagi mangitag kwarta para ikapakaon. Saludo kayo po ninyo. Happy Mother's Day sa ato nga tanan. Mother's Day karon. Mag-celebrate ta. Lahi-lahi tag celebration ang uban na ara sa balay siguro, ang uban maglaag kauban ang mga bana, ang uban na sa trabaho. Basta ang importante maayo tang lawas. Diba kita mga mama, pag atiman sa atong anak, sugod pa lang naa sa atong tiyan, diba dili sa yun. So kinahanglan nga malig-on ta pirmi mga mama, kanang atimanon nato atong lawas bisag unsa ka busy, atimanon jud nato kay lawas sa baya atong puhunan. Karon ako mag-celebrate ko kauban nako. Gipili nako nga mag-celebrate ko naa sa balay. I-feel nako jud ang ako pagkamama kay Monday to Friday wala baya ko diri. So na-feel nako nga ang akong mga anak mas happy sila nga naa ako diri sa balay. Dili ko mulakaw karon, gusto ko naan nila. Diba? Kita mga mama, unsa man jud niyo nga kanang happy jud ta basta naa sa balay, naa sa atong mga anak, bisa na nga atong mga anak nga kay bawo bata nga lahi man jud atong anak no na magpabuyag, pero piliun nato ang ato ang pag-celebrate na ata sa balay samot na nga pandemic, diba? So mas safety na ata sa balay. Sa kung bana nga wala na ko
kuyugi or wala ko ni sugot nga manglakaw mi karon kay gipili lagi nako nga ari ko mo celebrate sa balay nang luod siguro to or nakasabot to sa akong sitwasyon kay lagi na timing sad nga maakong monthly period nga naa. So ari lang uta diri sa balay nya sa akong mama. Happy Mother's Day, Mama Liling. Happy Mother's Day, salamat sa imong pagsakripisyo. Katong gamay pa ko nga maglisod kaayo ko pakaunon. Salamat kaayo sa imuhang pagsakripisyo sa atong pamilya o sa akong mga igsuon nga naa sa layo. Si Piling, Happy Mother's Day Piling. Pag-ampin diha Piling. Not unta okay lang kamo dira. Unya fight lang Piling, fight lang jud ta ani. Happy Mother's Day. Thank you. Akong anak ni greet akong anak. Hi. Na hi. Hi. Mo ni akong anak ni greet. Ni greet akong anak og Mother's Day. Kisad ko sa akong anak din sa akong lingkoy. Ni greet ang akong anak ni Sodri sa kwarto. Nangutana siya kung nagunsa ko niya. Nagyaw-yaw man ko. Nag-istorya ko ninyo ba? Nakitaan ko niya nag-istorya. So, mauto ni greet siya na ako. So, mauto. Na ako i-share. Murag, naman jud ko itaas nga time diri no nga magtabi-tabi. So, na ako i-share ninyo sa pagpadako nako sa akong anak nga dili nako malimtan katong ang akong anak nasakit nga na hospital siya katong unsa to nga year malimtan man jud nako ang mga bad experience nako no pero ang mga adlaw nalimtan ako unsa to nga adlaw unsa to nga year pero nahitabo ni siya gamay pa ang akong anak na hospital siya suspira kuan lang jud tunog pero hisgot kana ganing maglibog ka kung unsa imuhang desisyon nga ang imong anak kung pwede pa lang imong ang kunon ang sakit di ba makarelate jud ang mga mama ani nga dili ka gusto nga ang imong anak makit-an nimo nga sakit kaya ang iyahang tiyan ato sakit man jud kaayo mo ingon siya ma ikaw ra jud makaayo ani nya naghilak ang akong anak ang nasakit ani si Jan ninyo ang akong second nga anak nga laki magsige siya tawag nako magsige siya hug nako nga ma ikaw ra jud makaayo ani ikaw ra jud ang makatambal ani so ang akong buhaton ako ang hapasan akong painon bisag unsa pero dili jud ma ayo pakaunon nako siya inya ako siya pakaunon isuka wala joy musod nga pagkaon sa iyahang tiyan sus grabe jud makaana jud ko sa kogalingon nga kung pwede pa lang ang kunon jud nako nagampo ko ato niya ni adto mig doktor na admit jud siya ato niya samot pa nga gi-injectionan siya gitusukan siya sa iyang kamot niya perti niyang hila kay lagi sakit niya kita mama igo ra jud ta pag hug nila pagpupot sa ilang kamot para mawagtang ang kasakit dili sayon nga magtanaw ta nga ang atong anak nga naa sa sakit naa masakitan murag kita ang number 1 nga masakitan ang atong anak. So, ang mga mama, kita mga anak, ato jud respetuhan, ato jud panggaon atong mama kay. Kanang nagdrama sinang bandi nakahilak ko. Respetuhan nato atong mama kay walay makatupong sa love sa usa ka mama. Basta way makatupong sa love sa usa ka mama. So, respetuhan na to atong mama mga anak. Naghilak sinang bandi. Nagdrama sinang bandi. Di guys na dalang ko sa akong istorya no kay base man sa experience.
Ha, naunsa. Based sa experience ba nga, dili jud basta mao na. Nihilak na nun sinang banding nga. Mother's Day ba ya ron dapat dili mo hilak, pero pasensya na mga kabanding. Murag na jud sinang banding sa akong storya. Na emotional sinang banding. So, respect, love, unsa pa na diha ang atong mama, kay usara jud atong mama, atong respetuhan. Kunya para sa akong mga anak. Message para sa akong mga anak. Mga anak, soon mo dako mo makita ninyo ang video. Ako sa pahiron akong kuan ha ako. Namugnot lang ko diri ka ng habol. Habol lang akong gi trapo. Mga anak, mudagko mo makita ninyo nga video na dili strikta ang mama. Gibuhat lang nako kung maunsa mo, ma-mold mo nga ma-responsable mo. Inig kadako ninyo. Gibuhat ni mama nga inig kadako ninyo makabarog mo nga kamulang. Inyong nakita nga sige lang kasuko si mama, magsige lang yaw-yaw si mama, sige sugo si mama para gyud ni sa inyo. Gusto ko nga mudako mo nga responsable makamao mo sa trabaho sa balay. So paabuto nako inig kadako ninyo nga mosulti mo nako nga salamat kaayo kay imo gibuhat ni ma nya mo sulti dayon mo nga akong mama sus magsige lang jud ni sugo inig abot gikan sa trabaho magsige dayon pangutana unsay akong nabuhat kana makasabot mo inig kadako ninyo gibuhat ni nako tungod jud ni ninyo inig kadako ninyo preparation. Mo to mga kabanding murag taas na jud kayo nagdrama nako nihilak nako so diri lang sa tabasin hilak na sad unya nya nga na di ay diday ka mo kiss ha na manggod ko kiss si Carmel. Suksok na si Carmel sa mama kaya nag-greet siya Mother's Day. Ikaw ate, ali ate. Ali ate. Happy Mother's Day, ma. Thank you. Kisod ko be. So, mga kabandin, diri lang usa. Happy Mother's Day sa atong tanan. Nya, stay safe, be happy, and bye-bye. Bye-bye. Mother's Day. Peace. Happy Mother's Day sa akong gwapa nga mama. Gikan sa ugtasan ni mong anak. Ugtasan. Hello Mama, Happy Mother's Day. I love you. I love you so much. You are always here in my heart. Oo, layo ka, pero lapit. I am so blessed na ikaw ang akong mama. I wish you a very beautiful day today. Gusto ko mo hug ni mo personally. Gusto ko mo kiss ni mo personally. I'm happy that you are my mama. Thank you so much. I thank the Lord na ikaw ang akong mama. Thank you for inspiring me always. Thank you for praying for me also. You are the best mama in the whole world. Without you, I am not here. Thank you so much. I love you. I love you. I love you.